Confident ang Police Regional Office kon Pero 7 nga lig-on ang kasong murder nga gibasaka batok kang Simeon Gabutiro. Ang akusado sa pagpatay kang Riami Tukmok kansang lawas na palgan daplin sa karsada sa sitio Mohon, Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo ni Antong Hulyo 17 sa nakalabang tuig. Nasairan nga ni plead not guilty si Gabutiro atong sa arraignment sa kasong giatubang. Wa na mohisgot pa ang Pero 7 sa merito sa kaso sanglit anaa naman kini sa korte o gidili usab subay sa subjudice rule. Apan gimugatan ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare kinsa usa-usab ka abogado nga lig-on ang ilang mga ebidensya patok sa akusado. Naglakip nini ang iyang extrajudicial confession. Forensic evidence diin positibo sa DNA matching ang nakuhang panit sa kuko sa biktima o sa specimen ni Gabutiro o ang kuha usab sa CCTV nga nagtugma sa pamahayag sa mga testigo. We are not allowed already to speak about a case which is already in court, no? Under the subjudice rule. No, bawal kamo comment, but what we can say is that we are very confident of the case against the accused.